Hi guys! Niya na sa ako, nagpaambit sa akong mga kaaligot-got, aning mga mananap, nga gusto mo puli diri sa among panimalay. Ug maura to guys, nakita na ninyo sa isa nako ka video, ug mao to akong kontra. Ug mo ni akong facial expression karo guys, gusto nako sila gisahon nako, ug isakol nako siya sa bye guys, joke ra. Bye guys, thanks for watching. Keep on watching guys sa uban namong umaabot na mga vlog. Dili mi maka-promise sa inyo nga maka-continuous mi pag-vlog tungod kay kuan pa mi kanang gapanikad-sikad pa mi guys. Burag gapangita pa mi kanang burang katakos gyud bag unsay mga nice content nga among i-vlog sa inyo, pero actually sa pagkakaroon ang among content more on sa panimalay lang, sa panimalay o gamay mga adventures o mga uban pang mga ginagmay pa sa nga panghitabo sa atong mga sa mga atong lifestyle, you know. O sige na guys, thanks for watching guys, o usubon ko salamat kaayo sa mga nag-subscribe, ug sa pagkakaroon burag wala pa mag-gis ang akong subscribers sa hinaot ko madungagan siya another gis. Okay na sa ako guys, makapaabot mangyapon ko, ug salamat sa pag-likes and shares o pag-subscribe. Bye guys, thanks for watching.